Once again, maayong buntag Happy Church. Let's go diretso na ta sa pulong sa Ginoo. Pwede ba nga manindog mo? If you have your Bibles with you, pwede ba nga abrihan mo ang imong Biblia dira sa Colossians. Colossians chapter 3. Verses 15 to 17. If nakita na nimo, say Amen. Okay, dunganan na to sa pagbasa ng Exon. Colossians chapter 3, verses 15 to 17. Ready, go. Let the peace of Christ rule in your hearts, since as member of one body you were called to peace, and be thankful. Let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another with all wisdom through psalms, hymns, and songs from the Spirit, singing to God with gratitude in your hearts. And whatever you do, whether in word or in deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to the Father through Him. Pwede ba mubalik ta sa Colossians chapter 2, verses 6 to 7. The Word of God says, nagingon dira, so then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, overflowing. No? So say besides overflowing, nag-awas. Overflowing with thankfulness. Tanawa daw na imuhang tapad kung nag-awas ba na sa pagkamapasalamaton? Makita ba sa iyang mata nga nag-awas ang iyang gratitude o ang iyang thankfulness? If makita sa iyang mata, say Amen. Okay. Let's close our eyes. Let's pray. Father, we thank you, Lord. Salamat, Ginoo, for this wonderful morning, Ginoo, nga diin kami nagkahiusa, Lord, sa imuhang presensya. And Lord, we thank you, Ginoo, for what you're about to do. Continue to have your way in our midst, O God. Walay lain, Ginoo, nga mabayaw. Gawas lamang kanimo, O Dios. Gawas lamang sa imong ngalan, O God. And Lord, salamat, Ginoo, continue to change our hearts, Ginoo. Change our perspective, Lord God. Change our lifestyle, Ginoo. Pinaagi sa imong pulong this morning, Lord. To you be all the glory, the honor, and the praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Manglingkod ta? Panglingkod mo? Okay, we are on our last Sunday sa atong theme, thankfulness. No? So, katapusan ng Domingo sa ato ang tema, mag-December na ta. Ingna mo ang tapad nga Merry Christmas. Ingna siya, dahil pakapiniog, salamat daan ha. Oh. No? Pagka mapasalamaton. No? So, last Sunday, a few Sundays ago, we have talked about how gratitude is the right attitude, no? Then nagisgot pud ta og the benefits, no? Unsay benepisyo, unsay benefits aning pagkamapasalamaton. Then last Sunday also we have talked about the reasons why we should be thankful to God, no? Mga rason nganong kinahanglan ta nganong mahimo tang mapasalamaton sa Dios. And today on our last Sunday, we will be talking still about thankfulness, with a subtitle, aka, A Life Serving God. No? Thankfulness, pagka mapasalamaton, no, kinabuhi dedicated to serving God. Kanunay man jud kung nagisgot sa ako ang trabaho, no? Kay siyempre, mora may akong kuan, maset nga example kay siyempre mo may mga sitwasyon nga akong mahinagbuan, no? Dili lang dugay. One of my colleagues, no, nagbagulbol siya. No, kay ang opposite sa pagkamapasalamaton is kaning pagkabagulbulan. Di ba? Ang opposite sa pagkamapasalamaton kaning pagkabagulbulan. Akong kauban nagbagulbol siya. Ingon siya nga daghang kay siya reklamo. Reklamo siya sa sweldo, gamay ra. Reklamo siya sa working conditions, reklamo siya sa benefits. Daghang kay siya reklamo. Ingon siya nga, Part, gatuo ba di ka nga enough na nang, ako naman yung na-share sa akong cell group, nagtuo ba di ka nga enough na nang gihatag sa gobyerno sa imuha?
Maestro ka sa DepEd. Nagtuo kag dako na nang gihatag sa gobyerno sa imo ha. Kita kay gibinuangan sa gobyerno. Pila ka bata imong gitudloan kada adlaw? Lahi man pud yang kwenta. Pila ka bata imong gitudloan kada adlaw? Kapila ka magklase sa usa ka adlaw? Kaduha ra ka period ang ako ang break, no? So pila ka bata ani nga klase, pila ka bata ani nga classroom. So among gikwenta-kwenta hapit pud maabot og 300. No? Yung sa tanawa ra ha, nagtudlo kag 300 ka bata. So ang bayad sa gobyerno sa imo per bata is more ni yang gi-compute ana. Di gipakita makaingon kung pagtan-aw nako sa figure, makaingon ko nga, uy, kamay ra day tuod no? Pero magansi ko ani da. No? Unya naa pa jud kay, ingon pagid siya. Unya naa pa jud kay kanang napakay kanang gitawag og mga ancillarists o kanang mga coordinatorship, no? Teacher ka sa DepEd, dili lang ka kanang purely nga nagtudlo. Nakay ka nang gitawag og mga another ni mga trabaho, mga paperworks. Ang mga teacher makarelate gyud sa ako ani, ilabi na tong sa mga gagmay nga school, nga gamay ra mo nga teacher. Magbalik-balik no, kung anay laing matagaan sa mga coordinatorship. Pareha sa ako na lang himo nga example, ako ang in charge sa sports. Ako ang in charge sa student government. Ako ang in charge sa daghan kayo. Last year mga igsoon, no. Nahimo kong nurse. Wag gani ko, akong nailhan nga tambal kay biogesic ra. Pero kay wa na may lain, nahimo akong nurse. Dili gani ko kabalo mangita og kuan. Pero kay wa na may lain, inana mga trabaho din karon, grabe. Nagsugod ang face to face. Halos kada taod-taod patawag ko sa principal's office. Sir, padtuon daw ka dito sa principal's office kay nay husayon. Saman, nay mga grade 9 hapit nagnilubaay, sir. Iko kapuya ani oy. And if you look only sa mga negative, kanang mga daghan nga mga negatibo sa imuhang palibot, matintal jud ka nga dili ka mahimong mapasalamaton. Puya ani oy, no? Makakanta jud kag kanang kuan. Gusto ko nang bumitaw. Seryoso, no? Kung magsige lang kag tan-aw sa mga negatibo sa imong palibot, inig-abri nimo sa imong pitaka. Makakanta mo, tingala imuhang asawa mo, kalit lang kag siagit, gusto ko nang bumitaw. Inig-abri nimo sa imong ref, mo siagit ka, gusto ko nang bumitaw. No? If puro lang negatibo ang imuhang tan-awon sa imuhang palibot, nagig kay tendency nga dili ka mahimong mapasalamaton. No? Pero naisgutan nato atong miagi, iyon sa pastora, atong miagi nga, usay manggod, kanay ba atong notion nga pagka mapasalamaton, if naara tay madawatan bitaw nga kanang makita nato, uy, salamat sa gift ha. Salamat sa kuan. No, but being kanang there are plenty, no? Daghang rason. No, kung dili ta mo tan-aw sa atong palibot, mo tan-aw ta sa atong sulod. Daghan gyud ang rason nga mahimo kang mapasalamaton. Daghan jud kay mga igsuon, pipila ra gyud ni akong maisgutan karon, no? Especially, no? Kani matintal ka nga dili ka mahimong mapasalamaton, especially when you fall. Naisgutan naman ko nato nito mga miagi pang Sunday, ako lang mo i-remind. Especially when you fall into the kanang gitawag og comparison trap. Wala joy maayong laki or maayong bayi ani. No? Kasabot man ang comparison trap mga igsoon. Kana ba i-compare nimo imong kaugalingon sa uban? Pagtan-aw nimo sa social media, no? Imbis i-post nimo ang imong laag sa tukuran, karon kay nakakita man ka sa imong amiga nga perting ana-ana dito sa Tagaytay. Imo ding ikumpara imong kaugalingon, miingon dayon ka nga kapobre nako oy, tukuran ra. No? Then i-post unta nimo imong mga nadawa, mga unboxing nimo, but you fall into the comparison trap. No? Usa na sa tendency nga dili ka mahimong mapasalamaton. But when you look at the countless blessings, dili maihap nga mga panalangin sa Ginoo, you will live a life of thankfulness. Dili lang material nga butang mga igsoon, no? Dili lang gyud material nga butang. Why do we need to be thankful? Nganong gikinahanglan man ta mahimong mapasalamaton? Number 1, because we are members of the body of Christ. Tan-aw nato sa atong verse nga gibasa, Colossians 3:15. Oh, since as member of one body, kaning body of Christ, kinsa gani ang head, no, si Jesus, you were called to
peace, and be thankful. Na, nganong kinahanglan ta mapasalamaton, mapinasalamaton kay we are members. No? Membro ta sa lawas ni Kristo. O dapat lang, no? Kay membro man ta, part man ta sa lawas ni Kristo, dapat lang muliwat ta sa Ginoo. No? Dapat lang muliwat ta sa Ginoo, mahimo tang mapasalamaton. Number 2, why do we need to be thankful? Because it is part. Colossians, ato sa verse gapon nga atong gibasa, Colossians chapter 3 verse 16. Because it is part of the message of the gospel. Unsa maning gospel gani maigsoon? Kani atong gina-share sa mga tawo, kani atong ginapaambit ang good news. No, nga si Ginoong Hesus miani sa kalibutan namatay para sa atoa. The message of love and salvation mao na ang gospel. Dayon lisod pug kaayo that you are sharing the message of love and salvation pero nagkinabuhi ka nga dili mapasalamaton. Parte na siya sa mensahe nga imuhang gi-share. Amen. Nakuha na ito mga igsoon, no? Reminders lang ni, no? Lisod kayo mag-share ka, no? Nagihigugma biya ka sa Ginoo. Silingan, gigugma biya ka sa Ginoo. Then ikaw sige ka kadunggan sa imuhang silingan nga nagbagulbul ka sige. No? Manglapas ang imuhang tingog sa inyong atop. Tanan imong gibagulbulan, no? Reklamador kay ka. Ang atong kinabuhi nga pagkamapasalamaton is part of the message nga atong gina-share. No? Makita ta sa ato mga kauban sa trabaho nga lahi ato attitude. We are grateful. We are always grateful. We are always thankful. No, dili perfect ang ato ang mga workplace. Na mga challenges sa ato ang workplace. Kinumdum ko sa balik ta sa example nga akong giset, giingnan ko sa kong kuan, kauban nga part mas ikumpara nato ang ato ang teaching tan-awa gani sa tan-awa sa US, tan-awa sa Canada. Di ba sa usa ka room pila ra lang bata. Mingon din ka nga daghan na kay na sa ilahan ng 20. Pero diri sa Pilipinas kay maabot og 60 kapin. No? Kanang inig kaudto ba nga inig sulod nimo sa room kanang manimaho bitong sinugba. Sinugbang buhok. No? But dili man ta mo reklamo kita nga Kristiyanon, dapat kita ang number 1 nga dili reklamador sa atong workplace. Naisgutan na to atong miaging Domingo nga bisan asa ka, eskwela ka, mo trabaho ka, our lives is a form of worship. Amen? Hindi ko kalimot sa example ni Pastora. Asa man ka? Mo eskwela ko. Mausa ka dito para mo simba sa Ginoo. Diba? Dili ta magreklamo nga, oh my God, kung sa Cagayan lang unta ako ning eskwela. Unsa may akong gihimo diri sa SMC? No. Ako nang naisgutan sa YAC, bisan asa ka, God can make you successful. Pwede ka mahimong magmalampuson bisag asa ka. Kay saad ba na sa Ginoo sa atong kinabuhi that whatsoever unsay buhaton sa atong kamot sa Psalms chapter 1, whatsoever our hand do it shall prosper. Unsa may gibuhat sa imong kamot? Nagnegosyo ka? Unsa may negosyo? Saging or unsa uyap, isda or unsa, whatsoever your hand do it shall prosper. Saad na sa Ginoo. So dapat mahimo tang mapasalamaton sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Because it is part of the message of the gospel ang ato ang pagkamapasalamaton. Dili nato siya mabulag. Number 3. Anong gikinahanglan ta nga magkinabuhi? Why we need to be thankful? Number 3, it is because it is a form of worship. Colossians chapter 3 verse 17. And whatever you do, whether in word or in deed, sana, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to the Father through Him. Amen? Amen? What are the things that we should be grateful? Kung sa may mga butang nga ato ka nang makapasalamat ta. Number 1, no, our spiritual blessings. Ephesians chapter 1. Muna ko sa verse 3. Pwede na ito mapakita sa slides. Ephesians chapter 1 verse 3. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessings. With every spiritual blessing in Christ. Daghan kay mga igsoon.
murag dili ni mahuman sa usa ka service, kanila nga akong hisgutan. 7, 8 lang. Number 1, in verse 4, for He chose us in Him before the creation of the world. Number 1, nga spiritual blessing is He chose us. Iya kang gipili. No? Dili ikaw ang unang nahigugma sa Ginoo. Gihigugma na kang daan sa Ginoo even before the foundation of the world. No? Ingon pa si Jeremiah gani, no? Even before ka gi-conceive, gipili na kang daan sa Ginoo. No? So laliman ka na, kabalo ang Ginoo sa imong shortcomings, kabalo ang Ginoo sa imong weakness. Wala pa ko ka natawo, ha? Wala ka gipili sa Ginoo tungod kay gwapo ka. Wala pa ka natawo, ha? Even before the foundation of the world. Wala ka gipili sa Ginoo tungod kay maayo kang laki, tungod kay bright ka. Gipili ka sa Ginoo according to His pleasure and will. Nalipay lang gid ang Ginoo sa imuha, nahimuot ang Ginoo sa imuha. Ug tungod sa kabubuton sa Ginoo, iya kang gipili. He chose us. Dili ba ka makapasalamat ana mga igsoon? No, dili ba ta angay dili ba makapasalamat ana? Number 2. He chose us. Sa verse 4 gihapon. Unsa may spiritual blessing ato nadawatan? We became blameless and holy and blameless in His sight. Laliman ka na, holy and blameless in His sight. Usay man kung mga igsoon, murag dili na kay bugat sa ato ang dating, no? Pero kung mobalik ta sa Old Testament, kung mobalik ka sa Old Testament, even ang labaw nga pare, or kanang gitawag na tog high priest, magkurog siya nga musulod sa presensya sa Ginoo. Kaya nga naman, he wants to be sure nga he is holy and blameless before siya musulod sa presensya sa Ginoo. But karon, pinaagi sa trabaho ni Ginoong Hesus, we are holy and blameless. It is an opportunity, labaw pa sa opportunity, labaw pa sa pribilehiyo nga makaduol ka sa presensya sa Ginoo anytime. No? Usahay gani, subo pa malandongon nga miduol ka sa presensya sa Ginoo, naabot na ka diari. No? Nga nagtaas na imong usa kamot pero ningkuot pa jud ka sa imong usa kamot kay nakay gi-check. Niabot na ka diri, nagtaas na ka sa imong kamot pero naglatagaw pa imong huna-huna. Naog natunong ka sa Old Testament mga igsoon. Para makita na to ang degree, ha. Kung naa kay lama sa imong kasing-kasing, kung natunong ka sa Old Testament, kung ang mga siyempre kita, mga ordinaryong tao, di nagid tawo, ano gid tay chance nga mosulod sa presensya sa Ginoo. Kato na lang usa katong pare. Now, kung naa siya lama sa iyang kasing-kasing, wala siya na imong holy and blameless, unang lakang pa lang niya, tikig na siya diretso. No? Pag-abot siya dito sa tunga-tunga, no? Wala siya sa passing. Tikig siya dito diretso, patay siya dito diretso. Grabe. But karon, atong spiritual blessing nga nadawatan, tungod kang Ginoong Hesus, no, sa Ephesians giingon ni Paul, we became holy and blameless. Makaduol ka sa presensya sa Ginoo anytime, no? Ay usay pa, malate pagid ka. No? Praise and worship, papitan mo na praise and worship, di ba? Holy and blameless. Number 3, He adopted us as His sons through Jesus Christ. Verse 4, He adopted us, nahimo kang anak sa Dios. Gitagaan kag katungod nga mahimong anak sa Dios. Usay, ako naman yung example sa third service ba to or sa second service. Usay, murag dili paghihapon kay grabe ang degree sa ato ano, manata. Okay, nahimo kong anak sa Dios. But again, atong utrohon, kung mubalik ka sa Old Testament, mga igsoon, lisod kay nila dawaton, giingnan sila sa mga disciples nga mahimo kang anak sa Dios. Lisod kay dawaton sa mga tao sa New Testament. Kay ngano man, dili gani nila mabungat ang ngalan nga Jehovah. Dili gani pwede mo gawas sa ilahang baba ang ngalan nga Yahweh. Kay ngano man, balaan ra kay na para sa ilaha. It is too holy. Dili pwede na nila istorya, dili nila pwede mabungat. Unya karon mahimo na noong kang anak. Munang murag, uy, grabe ni nga panalangin da. Pero karon usahay, mataken for granted lang nato, no? Makadawat tag chocolate. Thank you, Papa God.
Murag easy lang kayo. Uy, thank you Papa God. I love you Papa God. Pero sa una, lisod kayo nila makuha, makomprehend. Lisod kayo nila mag-grasp, lisod kayo nila madawat. Ang panalangin nga mahimo silang anak sa Dios. Kaya nga naman, again, it is too holy. Layo ra kayo sa murag piling na lang, murag imposible, murag layo, no? Kay dili gani nila basta-basta mabungat ang ngalan, dili basta-basta, dili gani nila pwede ibungat ang ngalan. Unya karon mahimo na nung kang anak. Pero karon kita naa ka nang gitawag og church age. Nasabtan nato ang panalangin nga madawatan nato kang Ginoong Hesus. Nasabtan nato, no? Nakabasa ta sa Biblia, nakabasa ta sa pulong sa Ginoo nga si kinsa katong mudawat kang Ginoong Hesus. Asay katungod nga mahimong anak sa Dios. Dili ba na usa ka panalangin mga igsoon? No? Dili ba na usa ka panalangin nga angay natong mahimo tang grateful? Next. Number 4, His glorious grace which He has freely given to us through the one He loves. In the one He loves. Verse 5. Dili na nako ang grasya sa Ginoo. No? Grasya sa Ginoo nga nadawatan nato pinaagi kang Ginoong Hesus. The one He loves, no? Freely given to us. Grasya sa Ginoo, no? Radical nga grasya sa Ginoo. 5, redemption. Kani nga panalangin, redemption through His blood. His forgiveness, no? The forgiveness of sins. Verse 7. Diba? Redemption through His blood, the forgiveness of sins. Tagaan na ito simple kay nga illustration. Atong mga miagi batong bulan, diba grabe man tong dakop sa LTO? Kaysa itong mga driver, kaysa itong mga drive single. Diba grabe itong dakop sa LTO atong mga miaging bulan? No, balhin-balhin sila. Nagan ito yung Facebook nga kuan. Unsang itingalan sa Facebook group katong magtinabangay ta. Oh. Gani kulang man tong ngalan, no? Kung part ka ato nga grupo, dapat makonsensya ka. Kay kulang tong ngalan, kay ngano man ang LTO ila ra man gi-implement ang balaod. So kulang man tong ngalan, ang sumpay ato nga ngalan, magtinabangay tang musupak sa balaod. No, nya mulipay pa kay ka. Uy, appeal ko sa group. No, ang tinuod nga na to, magtinabangay tang musupak sa balaod. Inani, kung nadakpan sa LTO, wala ka ning subay sa standard, wala ka ning subay sa balaod, ang tawag na sala. Sa espirituhanon, wala ka ning subay sa standard, sa balaod sa Ginoo, nakasala ka. Karon, wala ka ning subay sa standard sa LTO, sa balaod sa LTO, nadakpan ka, wala kay side mirror and everything, nakasala ka. And since kay nakasala ka, you have a price to pay. Ka-bright gud sa mga taga-Happy Church. You have a price to pay. No? Kung sa ato pa na espirituhanon kinabuhi, ang bayad sa sala, kamatayon. Pero kay LTO man natong example karon, ang bayad sa imong sala is 3,000, 1,500, 4,000. Karon kung nadakpan ka, dayon nalabyan ka ni Pastor Raymond, nadbawi na imong lisensya, adto ka sa LTO, giadto ka ni Pastor Raymond sa LTO. Ingon siya, Chip, pila may penalty ana? Sir, nadakpan eh. Walay side mirror. Walay helmet. Halos walay ligid. Unsa pa tanang violation na lang ibutang ko. Niabot og 15,000. Why lisensya? Hubog-hubog pag yun. Why rehistro? Grabe na ng violation. Naabot og 20,000. Pero mahana si Pastor Raymond nga, sige. Ako'y bahala na, Chip. Naay 20,000, oh. Then miingon pag yun siya sa nakasala nga, naay 1,000, oh. Pag snack sa Aditos Jollibee. Unsa may reaction nimo nga ikaw nga nakalapas? Uy, salamat kay Pastor. Salamat kayo. Kana ha, sa atong pisikal nga kinabuhi, karon sa atong espirituhanong kinabuhi, ang bayad sa sala kamatayon. Kinsa may naglukat nimo? Akong utron, kinsa may naglukat nimo? Oh, He has redeemed us through His, unsa may iyang gilukat?
Blood. Si Pastor Raymond, 20 mil ra. Pero si Ginoong Jesus, He has redeemed us. Gibayran ta niya through His blood. The forgiveness of sins. Dili ba kaangay makapasalamat na mga igsoon? No? Ikumpara lang ba na nimo nga magkinabuhi ka nga bagulbulan kay ning taas ang sani gasolina, no? Ning brown out ang Samsurico or NGCP. Kani mga butang ha dili biya ni maapektuhan sa mga sitwasyon nato dili sa kalibutan. Permanente biya ni, no? Atuan ni nga dawatan. I mean, dili ni maapektuhan sa atong ekonomiya ba? Kani nga panalangin. Kana imong gi-consider nga panalangin nga imong mahawiran, maapektuhan biya na sa ekonomiya. Muyon ka nga panalangin jud kay nako niya akong trabaho. Di ba kato panalangin gid kay nako akong trabaho gani. Hapit pud ko may ngigsuon nga nahimong dili mapinasalamaton. Kay guba akong laptop, dahil dili gyud na siya mudugay. Laliman man ka na magtrabaho na kay ka-focus na kay ka di mo brown out lag kalit. Muana ka. Thank you, Lord. Makaana na lang ka. No, ang ato mga panalangin nga gi-consider maapektuhan biya sa mga sitwasyon sa kalibutan. Pero kani nga panalangin wala igsuon, steady ni. Dili ni makawat, no? Dili ni maapektuhan sa ekonomiya sa mga sitwasyon sa atong palibot. No? Kaning pasaylo sa Ginoo, kaning grasya sa Ginoo, kaning gugma sa Ginoo. Dili man inig brown out. Dili man mo post ang Samsurico nga advisory mag-brown out alas 4 hangtod sa alas 10. Anang panahon na mawala pod ang gugma sa Ginoo. Dayon pagka alas 10 sa gabi ito ala unas kadlawon mag-brown out, ang grasya na pod sa Ginoo mga wala. No, unsa may sitwasyon sa kalibutan kani nga mga panalangin dili matarog. Mauni ang tinuod nga panalangin. Unya dili ba kaangay makapasalamat ana mga igsoon? Dili ba kaangay magkinabuhi ana nga with a grateful heart overflowing with thanksgiving. He lavish us. Number 6, He lavish us with all wisdom and understanding. Bless kay ta. Kung makita lang bitaw nato mga igsoon, no, unsa gyud ta ka bless karong panahon na we are blessed with the word of God. Ikumpara bitaw sa mga tao sa New Testament katong mga una nga Christian. Karon we are blessed with the word of God. And we are blessed kay because of the Holy Spirit, we have wisdom and understanding with the word of God. Sa una dili nato masabtan ang mga butang espirituhanon. Dili nato masabtan ang pulong sa Ginoo. Mo bitaw na moingon ta nga ay mo basa og Bible kay makabuang na. Pero sa dihang sa dihang gidawat nato si Ginoong Hesus, sa dihang gidawat nato ang balaang espiritu, we are blessed with wisdom and understanding. Mao bitaw nang kay nakadawat man tag wisdom ang atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon, nahimo natang wise. No? Manggialamon nata, no? Next, one of the best nga panalangin nga atong nadawatan. You were marked, verse number 7. You were marked in Him with a seal, the promise, Holy Spirit. Ang saad nga balang Espiritu. Ato may aging bulan nagisgot sa Holy Spirit. No? You were marked in Him with a seal. Silyo. No? Kung naay but pasabot, ang Dios mo'y nakapanag-iya nimo. No? Patik ba? Meaning we are assured and we are empowered. Gi-assure ta o gi-empower ta to live a life that is according to God's purpose. Amen? Now, after all these spiritual blessings nga atong nadawatan, nga dili ikakumpara sa bisan unsa nga butang aning kalibutan na, if we become conscious, no, kanang aware lang ta, mahimo gihapon ta nga mapinasalamaton taliwala sa dili maayo nga sitwasyon sa atong palibot. Kaya ang meaning manggod aning thankful mga igsoon is kana bang conscious ka sa benefit nga imong nadawatan.
Mao siguro dili ta mahimong mapasalamaton kay dili kay ta conscious sa mga panalangin, sa mga tinuod nga panalangin nga atong nadawatan, no? So mahimo tang conscious, mahimo kang thankful sa mga panalangin nga imong gikuptan nga dili makumpara sa bisan unsang butang aning kalibutana. Amen? Amen. Now, ikaduha. Una, mahimo tang mapasalamaton tungod sa mga spiritual blessings nga atong nadawatan. Ikaduha is mahimo tang mapasalamaton because of the people that help us grow in Christ. Tungod sa mga tao nga nagtabang nato ang essence manggod aning Colossians. Tungod sa mga tao nga nagtabang nato ang motubo di akang Ginoong Hesus. Kaning Colossians manggod. Kung tan-aw nato ni sa history, pagpadala ni Paul sa sulat sa mga taga-Colosas, sa Bisaya Colosas ba na? Colosas Pastor Raymond, no? Pagpadala ni Pablo og sulat sa mga taga-Colosas, wala niya na meet, wala niya na hinagbo sukad ning mga tawhana mga igsoon. Dayon si Pablo miingon siya nga mahimo mong mapasalamaton, pero si Pablo while nag-ingon siya nga pagkalipay mo mahimo mong mapasalamaton, si Pablo naa siya sa prisuhan ga sulat. Di ba? Unsa kakuana? Then wala niya na meet ning mga tawhana. Pero miingon siya, kung ato na lang i-translate na lang nato sa tong language karon, miingon siya, guys, mahimo mo mapasalamaton ha sa mga tao nga naadira nga nagatiman ninyo. Dayon katong mga nagatiman nila, maora to ang mga tao nga giatiman ni Paul, mo to ang mga tao nga mibisita ni Paul. Kato si Epaphras. Si Epaphras mo in charge sa iglesia sa Colosas. Si Epaphras, siya ray mo adto ni Paul. Si Paul mo nag-mentor sa iyaha. No? Then si Epaphras siya ang nag-mentor sa mga leaders sa Colosas. So ingon si Paul nga mahimo mong mapinasalamaton sa inyong mga leaders, no? Paul encouraged us to be thankful to our leaders. No? Dili siguro mo ma-mentor directly ni pastora, pero na-mentor mo sa mga network pastor nga gina-mentor po ni pastora. No, pareha ani nga sitwasyon kang Paul ba? Paul encouraged the Colossians to be thankful for the people that teaches. Nadira nga verse that teaches and admonish. Admonish kanang nagtambag, di ba? Nagtudlo ug nagtambag. Colossians chapter 2 verse 7, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Colossians chapter 3 verse 16, let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another. Kani atong ginahimo ba, no? Kaning ato ang vision, winning souls and making disciples. Ako man ang ginaingon sa SOL 3. Wala makakakitag word nga G12 dira sa Bible. Pero ang prinsipyo sa G12 halos gyud naa sa early church ba? Sa mga sinulat ni Paul sa New Testament. Para sa ano? You teach and admonish one another. Di ba? Si pastora nagtudlo og nagtambag namo, kami na pod nagtudlo og nagtambag sa amo ang dusi. We teach and admonish one another. No? That is why gamay na ko nga testimony. That is why I am so blessed to be part of this church. I consider myself so blessed to be part of this church. No? Kay kani nga iglesia, this is the church that consciously raise up leaders. Kanang consciously gani mga igsoon, kanang moingon ka nga naghatag yung effort ba? Naagi gidisenyo, no? Nga kuan ba? Ladder of success. Nga kita tanan dili lang pud ta mahimong moanhi diri nga nagpasinaw sa bangko kun dili mahimo gyud tang leader. And when I say leader, each of us should win souls and make disciples. Amen? No, this is kani nga iglesia consciously raise up leaders. Daghang leaders sa church. No, according sa Colossians 2:7, rooted up and built up in Jesus, strengthened in the faith. Makita nato ni diri sa church, no, mga leaders that is rooted and built up, no. Daghan diri sa church that will admonish and teach one another. Para masabtan nato mga igsoon, let it put it simply this way. No? Ang impact ni pastora sa akong kinabuhi is wala lang spirituhanon. Dili lang sa akong spirituhanon nga kinabuhi. Niabot gani ini sa akong secular nga kinabuhi. No? The influence is dili lang sa akong spirituhanon nga kinabuhi. It goes beyond my spiritual life. It goes even sa ako ang secular life.
Mga panahon nga naagian ako ni pastora kanang gitawag natog formal o informal nga teaching. Formal kanang plaster gyud nga ginamentoran mi niya sa cell group. Informal kanang nakita nako how giunsa ni pastora pag kinabuhi ang iyang kinabuhi. No? By just her being an example. Sa una kay dito pa to sa old church. Grabe si pastora. Naaman mi nagpuyo sa tapad sa iyang balay. Kamoy gyud tanan, no, mga happy boys. Kabalo gyud mi. Walay mo disturbo ni pastora aning orasa sa buntag inani kay nagdevotional gina siya. Bahalag kinsa pa kang nangita liha. That is kanang anindot kay nga example. No. I am thankful for my leader. I am thankful for my co-network pastors. Makita nato diri ba ang mura bitog ang setup sa iglesia sa Colossians. I am thankful for my co-network pastors. I am thankful for my leaders nga under nako. I am tanan mga igsoon, I am thankful for my friends diri sa church. Katong mga karaan pagid kay nako nga friends, katong mga happy boys, no. I am thankful sa tech team nga diin nahimo kong parte, no. Sa tech team diin nahimo kong parte, dili na pud ko pastor didto. Under na pud ko ni Joey, no. Under na pud ko ni Pastor Joey. Then si Pastor Joey has the authority to teach and admonish me. Nakita ninyo ang beauty sa kuanda mga igsoon sa teaching and admonishing each other, no? Ini na ako didto, usay og maulahi ko, dili man ko moingon ni Pastor Joey nga ay ko kasabi ha, pastor ba ko? Mabadlungan gihapon ko didto. Matudluan gihapon ko didto. Matambagan gihapon ko didto. Ay ko kuan ni ha, pastor ba ko? Dili na. No? We teach and admonish each other. Naunsa naman yung unsan mo, rasa ron nung karon pamangka. We teach and admonish each other. Amen? Kita po, we should be thankful nga mahimo ta makatudlo o makatambag sa usag-usa. No? Dili lang ta magmarites sa usag-usa. Ay mo kasuko ha? Pero nasayod ko nga wala na diri. Panguna ko nasayod ko nga wala na diri ang ubang mata ning taas. Pag sure mo diha, we teach and admonish each other. Amen mga igsoon? Amen. Now, unsa may mga ebidensya sa usa ka Kristohanon nga nagkinabuhi? Dira kanang mapinasalamaton nga kinabuhi. Number 1, usa ka Kristohanon nga nagkinabuhi kanang mapasalamaton is nag-acknowledge siya kanunay that God is the source of everything. Nag-acknowledge ba ka kanunay that God is the source of everything? James 1:17, every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of heavenly lights, who does not change like shifting shadows. Everything comes from God. Bisan pag muingon ka nga imuhan ang kaugalingong paningkamot, imo nang hinaguan, imong utok ang nagasto, it is God. Ang Dios ang naghatag nimog ability. Ang Dios ang naghatag nimog skills. Ang Dios ang naghatag nimog chance nga makahimo ka na. Kung kuhaan ka sa Ginoo gininhawa, wa na jud na. Useless ang imong utok. Useless no kung kwentahan ka sa Ginoo. Pila na imong bayronon sa imong oxygen? Unang higop nimo sa hangin. Gano'n sa imong birthday? Di ba? Unang higop nimo sa hangin dong atong Septembre o morning orasa, morning segunduha. Unsa namang tuiga ron? Di ka kabayad. Munang ayaw gyud katintal nga nagmagunahuna ka nga. Ngano mi asinso man ka? Taning kamot manggug ko. Be thankful to God. Amen mga igsoon. Ako ni Hulman ning illustration no sa usa ka magwawali. Naay duha ka tawo nga nangaon sa restaurant. Pagpangaon nila ang usa kay born again man, nagampo siya. Pag-ampo niya, ingon ang iyang amigo nga, ano, pasalamat man ka nga, di man ang Ginoo mo'y nagputos sa imong balon. No? Ano, pasalamat man ka, liwat day ka sa mga born again da. Ana siya. Pagkaon na nila, mingkaon ba dito yung amigo? Ingon siya, liwat pug kang brownie da. Kisa man ang brownie? Akong iro. Mukaon diretso.
Pero ayaw ninyo ingnan yung mga kauban na maawayan ta. Uy, giingnan mo sa itong nagbali sa Happy Church nga liwat mong brownie, di mo mga aon mo diretso. No, giingnan niya yang amigo nga. Giingnan niya sa amigo nga liwat po ka sa mga born again da, muampo sa di pa mukaon. Pagkaon siya amigo, ingon siya liwat po kang brownie da. Kisa man ang brownie? Akong iro mukaon ra pud to diretso gyud. Mara pud tug ikaw, no? We should acknowledge that all good things, every perfect gift comes from God, comes from above. Walay imo mga igsoon. Ayaw gyud katintal, no? Ayaw gyud katintal nganong nakay sakyanan, nakay balay, nakay motor, nakay trabaho. Tugutan sa Ginoo, it's from God. Amen. Amen. Ebidensya sa usa ka Kristohanon nga nagkinabuhi nga mapinasalamaton, intimacy with God. Kay nganuman, thankfulness is one of the evidence of an intimate relationship with God. No? Matod pa ni Billy Graham, a spirit of thankfulness is one of the most distinctive marks of a Christian whose heart is attuned to the Lord. Thank God in the midst of trial and persecution. No? Usa sa timailhan, ang Kristohanon. Usa sa timailhan, distinctive marks ba? Kanang timailhan gyud nimo ba? Nga makaingon jud ka Kristohanon gyud na, it's because kung kana siya kung nagkinabuhi nga mapinasalamaton iyang kinabuhi, iyang kasing-kasing atune ba? Subay sa kasing-kasing sa Ginoo. Ang pagkamapasalamaton is a way of life sa usa ka Kristohanon. Dili lang ni para karong Nobyembre. Kay tema na to, it's your way of life. Amen? Ikatulo, unsa may ebidensya nga nahimo ka mapasalamaton? A life, matod pa sa atong title, a life that serves God and people. Unsa may akong pasabot, you win souls and make disciples. Sa tanang butang nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi, with all the things that God has done for us, the least that we can do is to serve Him and serve people. Win souls and make disciples. Serving God and people, winning souls and making disciples is the manifestation of a thankful heart. Amen? Kaya nga naman, your actions reflects your heart. Mabitaw nang ingon si Paul nga dapat kita nga Kristohanon nag-awas sa pagkamapasalamaton. Kay kung dili man ta pareha sa mga tao nga wala nakaila sa Ginoo, di ba? Unsa man? Lahi pong nag-awas sa ilahang, lahi po ang miawas sa ilang baba, kay lahi man ang sulod sa ilang kasing-kasing. Di ba? Puro pamalikas ba kaha, puro panunglo. Kay mao may sulod sa ilang kasing-kasing. Kita nga Kristohanon, kay ang sulod sa atong kasing-kasing pagkamapasalamaton man dapat muawas sa atong baba ang pagkamapasalamaton. Amen? Your actions are a reflection of your heart. No, Paul always talk about being thankful, joyful. Even gani siya mga igsoon nga nasa sa prisuhan. Bisan gani nasa prisuhan si Paul, wala na himong excuse nga dili siya maka-win souls and make disciples. Kaning Colossians, kaning libro sa Colossians, wala man siya nakaadto didto. Wala gani niya nahimamat ang mga tawo nga iyang gipadadaan ani nga sulat. Ang katurang mentor ni ang gimentoran na niya si Epaphras. Pero ang iyang pagka physically limited, wala na himong babag nga dili siya maka-win souls o make disciples. Wala po na himong babag nga dili siya makinabuhi nga mapasalamaton. Amen? Amen? Pikpika na imong tapad. Ina siya nga live a life nga nag-overflow o gratitude. Sige, uyuga siya na pag kinabuhi nga nag-awas sa pagkamapasalamaton. Amen? Akong gihatag ang nabilin nga time ni Pastora. I don't have enough words. I'll never live enough lifetimes
you assume the best of me. And this is why I thank the Lord for saving me when I was weak, for everything. This is why I thank the Lord for everything. This is why I thank the Lord. All of my affection, everything I have to give, the sum of my attention is measured in the praise I lift. And this is how I thank the Lord for saving me when I was weak. So I will sing. This is how I thank the Lord for everything. This is how I thank the Lord. This is how I thank the Lord for saving me and keeping me. So I will sing. This is how I thank the Lord for everything. This is how I thank the Lord. I will sing. I will sing. I will lift my praises to you. I will sing. I will sing. I will lift my praises to you. I will sing. I will sing. I will lift my praises to you. I will sing. I will sing. This is how I praise the Lord. This is how I thank the Lord for saving me when I was weak. So I will sing. This is how I thank the Lord. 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 Thank you. This is how I thank the Lord. Thank you, Lord. Panindog ta palihog igsoon. Ay lang makatingala nga nagmasko kay wala na ko ngipon. Lisod kay tanawon nga wala tay ngipon sa ibabaw. So bear with me. Samta nagtindog ta, duha ka butang nga akong challenge nato. Number 1, ang pinakataas nga porma sa pagpasalamat mo ang pag-alagad sa Diyos. Kung ang pag-alagad sa Diyos, mo'y pag-aglagad sa mga tao. Akong challenge sa tua, nga puhon tuig 2023, mo desisyon ta, gano'n na tayo atimanon nga tao. Doon na tayo dalhon nga tao sa Ginoo. Bugti sa iyang pagluwas nato. Ikaduha, kanang nagdala nimo sa Ginoo. Kanang nagbitbit nimo diri sa church aron makadungog ka sa kaluwasan ni Kristo. Kanang nagatiman nimo, nagampo nimo, nagtambag nimo, nagkorek nimo. Mausay di nato madawat ang ilang koreksyon. Hangion ta ka. Dili lang karong simana ha, karong Thanksgiving November. But pagpamasalamaton, pwede mo siyang textan, tawagan. Pwede mo siyang give. Pwede mo siyang letter. Ako bitaw thankful kayo ko. Nakabig ko sa Osamis. Three women to ana sa langit. Pero I still thank the Lord. Thank you sa ilang kinabuhi, Lord. Si Lola Lusing dito sa Osamis. Ug si Neneng, namatay sa cancer, ang isa, namatay sa katigulang. Sila ang gabit-bit nako, nagdasig nako, nagpahinumdom nako. Ug kauban sila sa pagtubo nako. Until now, dili nako sila malimtan. Because they are part of me in the Lord.
Muna siya ang duha ka butang akong ibilin sa atoa. Balik ko na ako. Samtang nagtanaw ko sa first service, akong tinguha, Lord, mo double ning first service, Lord. Among tinguhaon nga makabit-bit mig tagsa para among ihatag sa imong pasalamat. Dili gyud ta kabayad sa Ginoo. Ba't kung mag-atiman tagtawo, ang Diyos malipay sa mga taong maluwas. Igsoon, dawat ba nimo ang hagit? Kabalo ka? Samtang dito ko ganina, nagtanaw ko, Lord, dako kayo ang tigumanan sa Happy Church. Akong tinguha, Lord, malingkuran tanan. Doon ay envy sa akong sulod. Karon sige ng concert sa kalibutan. Wala pa gani mo abot ang due date. Hurot na ang ticket. Daghan na kayo nagpalit. 3,000, 9,000, 12,000. Aron makasulod sa building. Kung Lord, walay bayad ang imong tigumanan. Ang tanang gigutom makakaon. Ang tanang giuhaw makainom. Walay bayad. Gamita mi, Lord, para sila po makatilaw sa mga butang, dili makalipay sa mata, di makalipay sa pagbati, kundi makalipay sa kalag o sa espiritu. Shara basanda, thank you, Lord. Kung wala ni mo na buhata karong tuiga, let's do that as a worship and thankfulness to the Lord. Amen, exon. As I pray, thank you kayo, Lord. Wala mo tapos diri ang pasalamat, Ginoo, nga mga pagpanudlo. Kundi everyday. Dili man mi, wala man namo ang mga butang nga luho. Apan salamat sa espirituhanong mga panalangin nga imong gipuno namo. Mao ni ang angay namong walay katapusang pasalamatan. Samtang abong ibaya mo kamot sa imong presence, Lord. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa paggihimo minimong anak. Salamat sa pasaylo sa sala. Salamat sa kaayuhan sa balatian. Salamat sa proteksyon kada adlaw. Salamat sa tanan, Lord. Dili ni siya makita sa mata, but amo ning ma-experience. Say, come on, sa imong pasalamatan sa Ginoo karong buntaga. Then pasalamati ang tao na, Lord, salamat ani, Lord. Nagatiman ako, nagbitbit na ako, naghantod karon, di ko gana mag-cell group, pero mag-text, magtawag, mag-follow up. Gano'n man siya, Lord? That's serving God. Salamat kayo, Ginoo. Di may muundang, di po may makalimot. Sadang butang among ipasalamat nimo. We just honor you this morning, Lord. Samtang imo ming gihagit nga ang pagpasalamat di rataman sa baba kundi action. Himayaon ka sa among taliwala. Mudaghan pa mi dili mi mo gamay. Mudaghan ang musimba nimo sa espiritu kamaturan. Daghang ma-raise up nga leaders. And leaders are servant of God. We honor you. Thank you for your word. In Jesus' name. Palakpakan na to ang Diyos eksaan. Kusog nga palakpak sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Hallelujah. Thank you, Lord. Kapanglingkod.